Unsay pulos og engineer imong anak, teacher imong anak, doktor imong anak, abogado imong anak, nya walay simba-simba. Di ba? Pero si Salome, ang akong ambisyon, akong mga anak, nga makuyog sila sa Ginoo. Sa iyang tuo, o sa iyang wala. So our responsibility is not only to raise our children, but to raise our children in holiness. Ay, nagkalimti. Kay sakit ng pamalandungon nga imong anak, engineer, baling kwarta, yawa pod makasal simbahan. Di ba? Supak sa kabalaan. Sumutan lang kamong mga ginikanan, muna yung inyong pangindahay.